Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pamahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga huna-huna ug katuyuan sa kasing-kasing. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Jeremiah 29:12, Then you will call upon me and go and pray to me, and I will listen to you. Psalm 18 verse 3, I will call upon the Lord who is worthy to be praised. So shall I be saved from my enemies. Jeremiah 33:3, Call to me, and I will answer you, and show you great and mighty things which you do not know. Psalm 65:2, O you who hear prayer, to you all flesh will come. Isaiah 65:24, It shall come to pass that before they call, I will answer, and while they are still speaking, I will hear. Before we start our Bible study, as usual, it's our custom to pause before we study the Word of God. Aron kita magagahin og pipila ka mga gutlo, pinagis hilong mga pagampo, aron sa pagsiguro nga kita nagasunod gayud sa ground rules dining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa we have to make sure na kita mapun-an ug madumalahan sa balaang Espiritu Santo. So, pagkakaroon, doon tayo pipila ka mga gutlo sa hilong mga pagampo in recognition of your privacy. Sanglit ikaw sa man ka pari, ingon nga magtutuo. Noa kay kapilian. Mugamit ka ba sa rebound kung nanaapa kay mga sala o dili? This is your opportunity to shift gears and to pull ourselves together ini pagtuon sa pulong sa Dios. Busa ala kanimo sa higala nga wala pay kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ninilay no sa mga higayon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Karon na mo pahimuslan ng imong grasya. Grasya ang among pagtuon sa imong pulong. Aron kami makapupo pagdugang mga pagtulunan nga sarang namo magamit sa among adlaw-adlaw panginabuhi ingon nga imong mga anak. Salamat ning among Bible study pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato mga subscribers at mga higala, mga silingan, kaninyong mga bag-o pa nga misuway sa salmot nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Giabi-abi kamong tanan. We warmly welcome all of you. O kaninyo sa mga igsoon atong isig ka magtutuo, kaninyo giabi-abi kamong tanan. Okay?
Oh, by the way, karong adlaw dunay tay pinalahi nga pagtulunan nga may kalabutan kini sa atong pagkakristohanon nga mga pamilya. Okay? Kaya uluhan ini nga atong pagatunan karon, it's a unique title, The Doctrine of Marriage. And I know daghan kaninyong mga magtiayon nga buot kamo makakaton sa dugang mga prinsipyo bahin sa divine institution sa kaminyoon. Kita na sayod man nga dunay upat ka mga divine institutions. Ang nauna gyud ini nga atong kabuton. Ikaduha mao ang kaminyoon. O ikatulo mao ang panimalay, ug ang ikaupat mao ang nasod. Okay? So mo ni atong tutukan ang ikaduha nga divine institution of marriage. Una sa tanan, there are 7 things, 7 ka mga butang nga dili makalipay sa tao. Okay? 7 things that cannot make a person happy. Namely, ang kaminyoon, ang kanang sex, unsa ba ito'y biniseg sex? Well, anyway, ikaduha na, ikatulo, prosperity and power, kauswagan o gahom, ikaupat, salapi, ikalima, mayong panglawas, ikaunom, mga tao, ug ang ikapito, ang mahigugmaon nga simbahan, friendly church. Now, kung kining maong mga butanga, kining 7 ka mga butang dili makalipay sa kinabuhi, what then can make you happy, really happy? Unsa man? Tubag, pulong sa Dios. Maura gyud kana ang tinubdan sa kalipay. The only source of real happiness. Only Bible doctrine from the Word of God. Oh, let me add, metabolized Bible doctrine. Nagaling. Now, sa may makasiguro ka nato nga ang pulong sa Dios ra nga niya sa atong kalag mo'y makahatag kalong kalipay. Saan ito pagkasiguro? How can we be sure? Ang tubag? Tungod kay ang hingpit nga disenyo sa Dios, as explained, as assured and guaranteed by God Himself through His Word. Siya man ang nagapasalig niini. Siya man ang nagasaan niini. That's how sure we are. Ingon nga mga Kristohanon. Tungod kay ingon nga mga Kristohanon, we strongly believe that God always keeps His Word. But the tragedy is, mo niyang trahedya, labihan sa kabagang duot sa mga katawan. Even some Christians do not realize this. They don't understand this. Wag yun sila ilamag. They don't have any clue regarding the importance and the indispensability of God's Word in their lives. Instead, sa may ilang gibuhat, they continue to build their happiness merely on the details of life. Mao ra gyud. But why is this tragedy happening today? Nga naman? Ibaw ka ba nga no? Tubag? Tungod kay kini sila mga negatibo man. Wa man sila gana, wa sila kainit. They are recalcitrant, they are lethargic to the study of the Word of God. And that is their choice. Now, karon mo ni atong tutukan. Atong tutukan kini mga prinsipyo nga
nagapaluyo nining tanan nga atong gisgutan o atong pagaysgutan. Una sa tanan, may I ask you, kinsa may nagatukod sa kaminyoon? Who instituted marriage? Tubag? Ang Diyos. Basta? God did. Una sa tanan, here are some relevant words to live by. Okay? God instituted marriage. Ug tungod kay ang Dios man mao'y nagatukod sa kaminyoon, siya usab mao ang naga-establisar, nagapaymutang sa mga prinsipyo, sa mga mandato, sa mga precepts and prohibitions nga may kalabutan sa kaminyoon. Now, ingon nga kaamgid as an analogy, si Ginoong Jesucristo kinsa mao nga atong Ginoo ug manluluwas. Kini lamang siya ang ingnon ta lintunganay, genuine celebrity sa tibuok universo. Okay? Siya ang right man, ingon nga kaamgid. Samtang ang simbahan, ang iyang mystical body on earth, mao ang right woman. Nasundag yun ni Mayo. Kaya iyo pagpakawas passing nini kay labihas kamay nung lano nini. Bahin sa atong mga kahimtang ingon nga mga minyo. Now, human sa rapture, otherwise known as the resurrection of the church, ang Biblia nagatudlo ka nato. There's going to be a big marriage feast dito sa langit. Tali kang Ginoong Jesucristo og sa simbahan, composed of all true believers in the Lord Jesus Christ. Now, kining kaminyoon, nagapainomdom ka nato nga si Ginoong Jesucristo mao lamang ang hingpit nga matchmaker, the only perfect matchmaker, the only true celebrity, and only He is the one controlling history. Siya ang nagagunit sa kasaysayan, sa kalibutan. Only He is the true source of happiness. Siya ragyod ang matuod nga tinubdan sa kalipay, pagmaya, kanang kalampusan, ug ang kalinaw diha sa kaminyoon. Yes, only the Lord Jesus Christ is the true source of happiness, real happiness. Only the Lord Jesus Christ ug ang pulong sa Dios make a person happy, really happy. I have to make this emphasis kay, of course, that includes the people involved in marriage who possess virtue. Ang bertud magyud mo iyawi pod nini. And why is this so? Manong ingon man? Kini tungod kay only God through His Word is the author of genuine happiness in life. Now, now a question is always being asked by most people, that includes you. What then is the key to a successful marriage? Mo na itong tunan. Okay? Now, alang kanimo Kristohanon, I am addressing this to you, my fellow believer. Ang bugtong yawi, the only key to a successful marriage, mao ang imong pagpakig-ambitay sa Dios. Your fellowship with God, which means being free from any personal sin, mental attitude sin, lingual sin, or overt sin. You're free from it. And growing in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ, 2 Peter 3:18. And that is the starting point to becoming a winner believer. Samtang na. Now, kita nga, mga minyo, okay, this is addressed to us, fellow married people. Now, ang pulong sa Dios kinahanglan nga mao'y mag-propel kanato to reach where
we are supposed to reach sa atong espirituhanon nga kahimtang. Now, we should hold on. Niyan ang doktrina, marriage was not designed for happiness, virtue was. Prinsipyo na. Now, I'm beginning to give you some principles. Now, kita kinahanglan, we should bear witness to that. Kita kinahanglan musunod sa mando sa Efesos 5:22 nga nagkanayon, kamong mga asawa, submit to your own husbands as to the Lord. Now, sa atong bahin ingon nga mga bana, we should follow Ephesians 5:25 nga nagkanayon, husbands, love your wives, just as Christ also loved the church and gave himself for her. Now, like most marriages, gikinahanglan nga we should go through all kinds of trials and testings in life. We have to face both smooth and bumpy roads sa atong kaminyuon. But we should keep holding on to the anchor and the compass, which is Bible doctrine, the Word of God, nga mo'y magagiya kanato sa atong kinabuhing minyo in the years of married life. Kinahanglan nga lig-on, and we should hold on to that undaunted faith. Diyan ni Ginoong Jesucristo. Samtang kita magatubang sa nagkanay mga gulayat sa kinabuhi. Yes. You know, ingon nga mga Kristohanon, we should always be aware of the big enemies of faith like doubts, fear, worry, anxiety, guilty feelings, self-pity, ug uban pa mga mental attitude sins. We should be aware. Kaya mao kini ang kaway sa atong pagtuo. Kaya ang pagtuo God is the opposite of fear, right? Unsa may gisulti sa popular kayo nga prinsipyo sa Biblia. If we trust, it means we do not fear. But if we fear, that means we do not trust. Di ba? Faith and fear are mutually exclusive. Nahibaw naman taniya na. Faith and unbelief and worry are mutually exclusive. Yes. Faith is what we should have over the years sa atong long marriage or married life. We should have that faith in God's promise of salvation. We should have that faith, unshakable faith sa atong espirituhanon na pagtuo. O kanang maong matang sa pagtuo is what enables us to go on sa atong married life with courage and strong will sa taliwa sa mga critical nga mga panahon. Labi na niining giatubang sa kalimutan, which is faced by the world currently. O ginahanglan kita mo atong gaksyon o atong unsa gamiton yun ang moto sa atong giya as our compass sa atong kinabuhi o atong kanang padayon in our journey as married people, which is unsa man ang kumpas nga kinahanglan itong gamiton. Life is fabulous with doctrine but miserable without it. Now, we should always believe, barog kita, yun nga itong pagtuo nga kita lamang mga doktrinal nga mga magtutuo nga nag-function in doctrine. Kita lamang makasabot, maka-relax, can still maintain our inner happiness and contentment. Taliwa, ining labi ang kadaghang mga krisis sa kinabuhi. Alang ka nato, ang pulong sa Dios is more real than our daily problems tungod of the vivid manifestation that God's Word really works. Yes. Now, diyo tayo rarabaon
kabot yun. Only a few have obviously reached the pinnacle sa ilang kinabuhi that we painstakingly press on human sa pipila ka mga tuig of ceaseless aspirations. Indeed, we have to prove, we have to stand the test of time. Kinahanglan. Now, kinahanglan, we deserve emulation, of course. Sa atong pagpadayon na sa atong kaminyoon, ang kinabuhi, kaminyoon, na we should deserve our high respects for being good and exemplary Christian parents sa atong mga Kristohanong mga anak, o sa paghimos pulong sa Dios nga mo lamang ang the only living legacy that we can hand down to our children and to our children's children. Kinahanglan ato imo ng pulong sa Dios nga mo'y numero uno gyud nga pasiuna sa atong kinabuhi. O unsa, to direct our Christian marital journey, we have to claim God's word. Sa gisulti des Proverbio 3:5-6, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. So, we should vividly remember itong panahon, kita bang mga minyo, we should vividly remember that day when we first tied the knot ingon nga bana o asawa. Pilang tuig kita mga kauban ingon nga mga Kristohanon nga mga minyo. What a blessing would that be kung nato makabot ka na to reach our several celebrations ba, you see. So kining mga butang nga atong isgutan, grasya, this is grace in action. Practically, and in fact, everything that's happening sa atong kinabuhi is all made possible through the courtesy, love, mercy, and power of God's grace. So, we should be kind of persistent and insistent to be members ng mga sakop sa rianong panimalay sa Diyos. Excuse me, pinagi sa atong pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga atong manluwas. Galatia 3:26. You know, we have been united with Christ forever. Pinagi sa pagbautismo kanato sa Espiritu Santo, 2 Corinto 5:17-21. Now, by the way, ako kang hatag pipila ka mga prinsipyo dinhi on the doctrine of marriage. Una sa tanan, sa atong pagpadayon niini. Ang kaminyoon, wa idisinyo alang sa kalipay. Unsa man ang tinuod nga gidisinyo? Bertud. So sa in English pa, marriage was not designed for happiness, virtue was. Okay? Niya prinsipyo. Una sa tanan, gidisinyo sa Dios ang usa ka laki alang sa usa ka babae. Usa ka babae alang sa usa ka lalaki. Maingon nga doon na usa ka yawi sa usa ka kandado. Nakasabot ka? God designed one man for one woman. One woman for one man. Just as there is only one key for one lock. O ni una. Ikadua, marriage has no problem. The problem lies in the people involved in marriage. So walay suliran ang kaminyoon. Naas mga tao nga nalambigit sa kaminyoon. So sakta gina. Ikatulo, ang mga suliran sa kaminyoon, sintuma kini. Apan ang sakit gyud
nagagikan sa usa tawhanong mga kapakyasan sa kinabuhi. Sa in English pagod, marital problems are symptoms, but the disease comes from human failures in life. Ikaupat, success in marriage is not finding the right person. It is being the right person. Sabot? Okay. Sabi di saya, ang kalampusan sa kaminyoon, dili ang pagpangita sa maayong pares, hustong pares, kundili ang imong kaugalingon nga maoy pagkamayong pares. Ikalima, you can only improve your marriage by improving yourself. Now, ikaunom, an ideal marriage is one that has perpetual compatibility and not love. Okay? Ang maayong paligingnan nga kaminyoon, usa kini nga naga barog sa iyang mapadinayunon nga pagkabagay ang dili ang gugma. Unsa may compatibility doon? Well, compatibility is the union of thoughts and customs or characteristics. Mo gani paghiusas mga una-una, mga kustumbre o mga kinaiya o mga pamatasan. Now, ikapito, all solutions to marriage problems come only from the Word of God. Nasabtagi na, ang tanang mga kasulbaran sa suliran sa kaminyoon nagagikan lamang gikan sa pulong sa Dios. Ikawalo, marriage is a dependent relationship. It takes two to make a marriage. It only takes one to break it. Okay? Ang kaminyoon, depende kana nga relasyon. So, nanginahanglan lang duha ka tao aron sa pahimutang niya ng mga kaminyoon dapat usara ang gikinahanglan sa pagguba niya. Number 9. No marriage can survive without communication. Communication is the lifeblood of love. Huwag lahutay o mabuhi, why kaminyoon nga mabuhi can survive kung why pakigsandurot o pakigkukabildo communication. Kay kini mo ni ang lifeblood sa gugma. Ikana po, a relationship will only be as good as its communication. Tinoon. Now, lain nga prinsipyo. A plant, ang tanom, must have sunlight if it is to flourish and be healthy. 12. In marriage, providing a deep sense of security for your spouse is like bathing him or her in warm sunlight. 13. A strong sense of security is an essential prerequisite for a healthy relationship. 14. Spouses desperately need to feel secure with each other. Now, dunay 5 ka mga lakang nga mahimo nimo to increase security in your relationship. Number 1, say or whisper, I love you, regularly to your spouse. Number 2, make long-range plans together. Number 3, cultivate a pattern of truthfulness. Number 4, value each other's thoughts and feelings. Number 5,
demonstrate strong commitment to Christ by daily studying God's Word and to the spiritual health of your family. Kuhanin mo to? 5. The 5 steps you can do to increase security in your relationship. So therefore, kung ingon mo nga, a plant needs fertile soil for it to grow. Expressions of love enrich the soil of healthy relationships. Niya, pag-ibang prinsipyo nga kung ihatag kanimo. Effective romance is intimate friendship, celebrated with expressions of love reserved only for your spouse. Now, excuse me, romancing your spouse is not something that only newlyweds do. It is an important and necessary element throughout your married life. Mga principles that are very important for newlyweds. Mga bagong minyo. Paminaw, kamong mga bagong minyo. In your marital journey, there are going to be both bumpy and smooth roads ahead. But just don't be scared because that is normal. Yes, inside marriage, there are problems. These problems are sometimes even compound complex. Now, niya pa. But since God was the one who instituted marriage, He also is the one who has the solutions to every problem in marriage. And these solutions can only be found in the Word of God. And listen, God keeps His Word. Iyang yung tumanon ang iyang mga pulong. So, for you newlyweds, or for you people who are planning to enter married life, listen to this admonition from God through His Word. Kinimao ni ang admonition gikan sa Dios. You are encouraged to take time to study, learn, believe, and apply the Word of God in your future married life. Apply God's Word in every circumstances in your marriage, because God, through His Word, assures you both of a lasting, wonderful, successful, and happy marriage. Remember again, God always keeps His Word. Kaya binimo, ang Biblia is the greatest marriage manual of all. Thus, the Bible must never be left out in marriage. Never. In the Bible, God has all the solutions to every problem in life. Of course, including the solutions to the problems in marriage. And get this, bantay. God's solutions to the problems in marriage are sure, guaranteed, most effective, and may I add this, God's solutions to the problems in life, including problems in marriage, is perfect. Nagadungog ka, hingpit ka na, garantisado ka na, sigurado ka na, labing epektibo ka na. And remember, God always keeps His Word. Atong ipadayon kini ugma sa atong pagtuon bahin ni ining the Doctrine of Marriage. Bagampo ta. Balaan ang mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong mga pulong na among nakatunan ni ining adlaw. Naot kini makadugag kalig-on sa among pagka-minyo. Salamat o Diyos nga kining institusyon nga kaminyoon imo manggi establisar ug busa ang tanang mga solusyon sa tanang suliran nga nalambigit niini imo namang giandam, imo namang gipahiluna
Salamat o Dios sa imong grasya. Grasya kining tanan. Ning among pagpahimulos din among Bible study nga adlaw-adlaw nga pagpunting pagtutok sa imong mga prinsipyo nga dili gayud musipyat kini imo magayong tumanon. Salamat dining among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kining mong ministry in a very serious way, in a wonderful way. Gamita kami, andam kami o Diyos. May mong gamiton. Salamat. Niining among gipaymuslan ng grasya. Dada kami pagbalik ugma, aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.